Halo mga bay, kumusta? Dugay kinapuso kong pamahaw ganiha, wa pa napustaw niya nawala na pud ang wifi karon. Patay sindi lang wifi during gara mo sino akong bilbil sa kakusid. Kumusta man mo diha gimingaw na ko ninyo in tawan. Gisi kayo nga akong kigols diri. So karon mga unta ting paniud to, ang ting paniud to ni Inday Buday, alas 6. 18 ang takna sa kapunan. So busy kay ko karon manghugas mga kaldero para sa Ramadan. Siguro mga 20 ka kaldero akong gihugasan no nga tama sa akong hawak. Dagko kayo. Da mga una ta. Gusto lang ko magpasalamat kay ko nabasa akong kape. Gusto lang ko magpasalamat kay Ate Lambi Atayok sa mga Filipino foods, sa mga pagkain na sariling atin. Tilambi Atayok, salamat kay te sa mga pagkain na binili mo para sa amin. Hindi dahil sa hindi na naman ako makakain ng sariling atin, no? Talagang medyo matagal na hindi ako nakakain ng mga ere. Salamat Ate Lambi sa Ligo Sardines, sa Century Tuna, ano pa ba? Bangos, at saka ano pa yung binigay mo te? Yung ginisa mo na gulay, at saka itong ampalaya, salamat na marami ate. Ayan, nagkakain na ako ng sariling atin. Palagi na lang foreigner foods. Sige lang sumbagay, manok. Palagi na lang foreigner chicken ang ulam. Nya karon isaka ko diri sa ako ang kuna kay ikapoy akong abaga o kinuskus. Uy, sugod pa ganihang buntag way undang. No? Hando sa kusina. Ko nga dito na lang ko sa taas mong kaon kay magbalo na lang ko nagbalon akong giapinan lang kay matuluan akong kadto na mga una ta hello na lang kaninyong tanan. Anan apil lang kaon ng buhok. Salamat sa inyong tanan ha. Paniud to na ni no. Paniud to. Dala na ni panihapon. Kaya hapit na maalas 7 diri sa gabi. Na. Kinabuhi sa FW. Swerte na kayo makakaon on time. Naanda naman po ako mga bitok. Naanda na po ako mga bitok sa oras sa tingkaon. Sige man po kung hungit-hungit ato akong mga niluto. Mga pagkaon nila. Bisi na kaayo pagpangandam para sa Ramadan ba. Nangin ako akong bilbil sa kakusi. Wala niluto. Ako sa kong katri. Ilang wifi diri patay sindi. Di alam po ko mo ingon nga awa na wifi. Pasagdan ako sila. Sa una, pirmi ko biruan sa ilaha, pirmi ko makipagpintuhan. Pero sugod to mga nahitabo. Wala na Andang manawag ko okay. Manawag okay. Maura, trabaho ra. Wala na yung mga kuan-kuan. Suking ulan gabi pa sila nagligid-ligid ang taon ng mga baldi diri sa rooftop, mga galon. Mga sani ang mga ladder sa ubos na nga tumba. Grabe ang hangin, hadlok kay naglagubo in taon ni among luyo sa among kwarto. Di arba in taon miski na tumyan. Musta lang tanan. Basta kay laban na ta. Pay ubos lang ta ni kanunay. Magpaubos ba? Salamat kay inyong tanan. Ampi mo kanunay diha.